usa ka pastor girescue karon sa iyang mga silingan human matod pa nga ang buhing patula ni pastor nga iyang tinanom iya kining gi-harvest atol sa pagsimba kay matod pa nga nakita ni pastor nga ang iyang membro mubuog suot og miihag ang pagkatawgon ng nato og kakao sa iyang membro nga matod pa sa silingan haskang pulaha og haskang lumuya og haskang hinuga niini mao nga dili gusto ni pastor nga makasala mao nga ang maong tanom ni pastor nga pagkatawgon natong buhing patula iya kini nga gi-harvest ania ang report. So sir, pwede ka nako mapangutanan ako sir? Pwede sir. So unsa may kuan lugar kanang makita lugar niya ang tawgon nato og kakao tungod sa kasiksi kakao sa maong babae? Sa tungod sa medyo sa kadugayon sir sa siging bika-bika atong ilang elders. Murag naibog siya sa kahinog sa kakao siguro, iya makitaan, klaro siguro. Unsa siksi gid ay? Siksi sir, nihulma magid ang kakao gid sir nga makita magid ang kakao nga liso sa kakao. So mo to nga na tintal gid ang pastor. Wala man siya nga natintal gid siya sir. Nahadlok siya makasala. Hadlok lang siya makasala kay nitindog man si ang iyang patula. Muton dili siya ang balay kay ang iyang balay simbahan sir naraman diha kuno simbano. Naluyo. Likod nga nara pod ang balay diri. Unya. Nigawas sa pulpito yang gipulungan niya ang iyang patula. Aron nga makalikay kuno siya sa pagpasala sa Ginoo. So ang iyang gibuhat lugar aron malikayan ang gitawag og pagpakasala. So sa imo nga huna-huna nimo sir kanang sakto ba nga ang gibuhat sa maong pastor? Bahin sa ako sir managlahi man may og reliyon. Pero usara man ang atong padulnganan. Bahin sa ako, dako ya pong sala sir kay ang hinimo sa Ginoo, iya manggiwagtang, iya mangipulungan ang iyang patula. So dapat siguro dayon ta sir, i-correct lang ko kung sayop. Dapat dayon tingali unta sir nga iya siguro tudluan ang iyang membro nga dili magpasiksi-siksi or kaha kanang iyang palitan sa dili siksi nga mga gamit. Aron lang gid malikayan ang pagkasala kaysa iyang kanang gitawag og putlon iyang pagkatawgon nato iyang tinanom nga patula. Sa imo una sir, sakto ka sir? Sakto sir. Sakto siya sir nga kung mahimo naman ginay mga doktrina sa atong mga kasimbahanan usa na siya nga ang mga babae ato iba proper attire kung tag-as nga mga sapot or nakabarong ba aron makalikay ta sa daotan nga mga sama atong nitindog ang patulan ni pastor. Tugay nakitaan ang liso sa kakao nga ni marka na gid sa tungod sa kasiksi unsa to murag iyang kuan siguro nga murag lutong na kaayong kakao. Murag hinog na kaayong kakao sir ang liso gyud. Murag mo to iyang nakuan nga or naibog siya sa kahinog siguro sa kakao nga nakita sa iyang membro. Mis pastor gusto makasala mo to nga gipulungan og giwagtang ang iyang patula. Mo tong iyang gikuan kuha ang atong gitawag og pagkatawag nato iyang tanom patula. Nanawag man mi sir sa wa pa nahitabo, nanawag na daan ang iyang asawa. Kay naman sila parinti ato nga doktor. Gibijuhan, pwede pa daw masumpay. Kato iyang tanom patula. Iyang patula nga iyang gipulungan. Noon niya, pwede pa daw masumpay yun sa doktor basta kay dalion lang pagdala. Unya unsa may pabtan og isa ka oras. Okay, unsa may nahitabo? Ambot lang kay gisabot si siyang asawa sa dito pa sa kuan sa sulod. Nga giingon nga di na daw na ipabalik ang iyang patula nga tinanom. So para lang gid para lugar nga murag maundang gid ang sala. Aron di na matindog og makita og mga kakao nga mga hinog nga murag dili na mo function lugar kibali. So unsay matambag nimo sir sa mga babae sir nga di maginato malikayan nga labi na sa atong panahon karon uso man gyud ang kanang gitawag og mga suot nga mga pinakuan ba pinamubo gyud. So unsay matambag nimo sir sa mga kabatan-unan labi na espesyales sa mga dalaga mga babae sir? Akong katambag no nga aduna man tay pagsuot sa mga inana nga mga butang sa atong mga sinuotan pero ato sang tan-awon og unsa kana siya ang imong gisudlan. Simbahan ba, bulangan ba o diskuhan ba? Kana kay sa simbahan kailangan tag proper nga attire sa mga kamo mga babae. Kailangan nga mag proper attire mo kana man mo simbahan. Dili man mo sa diskuhan, ngano magpasiksi man mo diha. Para malikayan pud ang kaning inani sir, kaning gitawag og kaning sala no o malikayan sa mga lalaki pud. So nindot kayo no ang advice ni sir atong nadunggan manghigala nga kung mahimo ang mga babae magsuot sa kanang dili makasalang pastor or pare og bisan kinsa pa aron nga malikayan ang gitawag og pagpakasala mo nga tambag ni sir nga kung maayo magsuot ang mga babae sa saktong sinuotan.
So napabailain nga imong matambag, maistorya, paapas or panapos, sir, or wala na? Ako lang sir nga hinaot lang unta nga si pastor madanaagan kay gidalaman puto iyang ang iyang gipulungan nga patulang nga iyang giputol niya. Hinaot niya madanaagan siya nga iyang mapatahi og balik aron makabalik ang iyang patula. Okay. So mo na lang to mga higala, no? Ang mas maayo matud pa di sir nga tambag alang sa pastor nga mao nga palitan iyang membro sa kanang dili siksi. Tudluan ang iyang membro sa dili mga magsuot og kanang mga mubo nga mga sayal or mubo nga mga kaning gitawag og si tawagan ni short pan. So tudluan ang mga membro aron nga malikayan ang pagpakasala sa pastor ug sa bisan kinsang manimbahay. So kana lang sir, daghang salamat sir og maayong adlaw kanatong tanan sir. Okay, salamat sir.